gumikan sa hinanggaw o kinabuang mga kasama aning atua mga opisyal karon sa National Task Force to End Local Communist Insurgents. Dunay mga senador ang gusto nga i-withdraw ang dako nga pundo niining maong nga task force aron maggamit sa mga panginahanglan sa mga tao ning panahon sa pandemic batok COVID-19. Pilay budget ni aning maong nga task force? Ang NTF-ELCAC or National Task Force to End Local Communist and Insurgents. Ang budget 19 billion pesos karong tuiga. Usay gihimos mga hanggaw, wala ing gihimong pasingot, patakalag panudlo, kinsa ilahang ma-imagine nga rebuilde, ilista nga rebuilde. Apil na ang mga nagpagsiugda o community pantry nga kabahin kini makasama sa bayanihan nga gipasiugdahan sa katawhan tungod kay di na makaagwanta og hinuat sa ayuda sa gobyerno. Nangahadlok ang nagkadaiya nga mga organizers sa community pantry dito sa Manila. Kay gi-profiling sila, gisukit-sukit sa mga pulis, kay kuno, posible nga ang ilahang pantry gipasiugahan sa mga rebuilding komunista. Resulta, usa ka pantry dito sa Quezon City, nga labing una nga pantry, gitawag og Maginhawa Pantry, nga ang nag-organize mao si Patricia Nan, napugos og panirakay ang mga pulis sa Quezon City ni balik-balik na niya og sukit-sukit kay kuno ang mga pantry gisakyan sa mga rebuilding NPA. Wala gilaing nahimo kining mao nga task force. Bisan kinsa nila ipanudlo nga mga rebuilde. Hasta mga staff sa Senado red tagging. Ato ang mga senador, naana sila mga staff. Ang uban na mga regular yun na nga mga trabahante sa Senado. Lihangyo in taon sila ang mga amo, boss, senator, mangayo untami og increase among sweldo. Unsa gihimos buang? Gipalayuhan ang komunista, mga rebuilde ng mga empleyado. Pilay budget ani mao nga task force? 19 billion. Busa matod pas mga senador sama nila ni Senador Joel Villanueva, Senador Risa Hontiveros, Sherwin Gatchalian, Nancy Binay, Franklin Drilon o Grispo. Kaskas malang ato ang gobyerno o budget oy, buhis kas mga tao, 19 billion kana pagkadaghan ang bugas o sardinas, noodles, miswa o uban pang panginahanglan nga mapalit ana para matambalan ang kagutom karon sa mga tao nga apektado ng pandemic sa COVID-19. Unya maoray trabaho ani mga task force. Irresponsable kayo nga pagtaging sa mga tao bisag way klarong ebidensya itudlo ka nga rebelde. Apan matod pang Senador Tito Soto, ang mayang buhaton sa atong gobyerno karon. Instead nga kuhaan og budget, ang mao nga task force ipadayon nila na, pero kinsa to mga irresponsable nga opisyal sa task force kinahanglan tantangon. Sama aning General Antonio Parlade Jr. nga pataka lang og red tagging, iyang gidaang tibuok kahinisya sa gobyerno, diin apil aning mga task force, iyang giangin ang tibuok nga task force nga gibugna ning panahon karon ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga irresponsable nga paghingan ngadto sa mga tao o mga rebelde. 19 billion ang budget. Kini kuno mao'y angay tangtangon, matupas uban nga mga senador, tangtangon kay Parlade, o dili ba tangtangan sa budget ang mga task force? Tanawa o sa nahitabo dito sa Luzon area,
bisan ning panahon sa pandemic sa COVID-19 gipahimos lang pas mga buang. Doon mga barangay dito sa Luzon area, ang ilahang mga residente nakadawat og tag 4,000 nga cash assistance giagi kana gikas DSWD unya ang DSWD ni coordinate ngadto sa mga mayor og ngadto sa mga barangay officials. Pwerte ba yung gihapon baga ama ka sa magdagway di yung gihapon kabaw maikog wa gihapon konsensya kay daghang mga residente dito ang gipirmahan nga nadawat 4,000 ang nadawat na cash ang tinuod nadawat 1,000 ra. Grabe gihapon korupsyon. Musa mga tao nakaingon na usa man ning ato ang panggobyerno ron. Hinay pa kayong ayuda, kurakuto na pang ayuda, o di pagid maapod ang ayuda. Magbayanihan ta, magbugna ta dinhi og mga pantry. Og nagsugod kini dito sa Quezon City, na nakod na sa nagkadaiya nga mga lugar tibuok Pilipinas sa neron, gani dinhi sa Sugbo, daghan namang nagpasiog dasab og community pantry. Mo donate ka para sa mga nanginahanglan, kadtong wa mukuha og libre, igo-igo lang. Kadtong naa donate. Ang wa, kuha og libre. Sa ingon nga paagi, ikapiki kita nato ang bayanihan system karon ning panahon sa pandemic sa COVID-19, kaatuan na matud-an. O ang gobyerno mo ito sa ligan, dili ta kayang buhion sa ato ang gobyerno. How kini nang pasiog na karon sa nagkadaiyang nga mga pantry, part kini sa bayanihan system, pangalan mahinuon og mga rebilde aning buang? Mr. President Rodrigo Duterte, basig kini si Antonio Parlade mao ni nakaamong sa imuhang administrasyon ron. Ayron lang ngayat, lang tangan nga. Kahit taon-taon naman ang problema ang atong nasod ani. Karong kinibag ko ng kontrobersiya, hasta ng mga citizens, mga individuals na nagbayanihan, itang pa. Pinay budget, 19 billion. Ayron lang ngaya, Mr. President. O gili ka man gani, makatangtang aning Antonio Parlade Jr. Tangtangin ng budget ang mga task force na 19 billion o kada 19 billion ihurot magpalit og bugas lipay pagkatawhang Pilipino ana.